2025. Gitunol sa lokal nga panggamhanan pinaagi sa City Social Welfare and Development Office ang school bags ug supplies ngadto sa 2,316 ka mga daycare pupils subay sa programang tuloy-aral kaagapay sa pag-aaral alang sa daycare children. Ang mga kabatan-unan nga nakabenepisyo sa programa nagikan sa daycare center sa Central District ug North District nga mga barangay. Gipadayag ni CSWDO Acting Assistant Department Head Melvina A. Domingo ang galipay ngadto sa mga pamilya sa kabataan sa makanunayong pagsuporta o pagpondo ni Mayor Jose Irilampago sa Kalihukan, kabahin sa educational programs sa lungsod. Ang programa mo ay usa sa mga inisyatibo sa lokal nga panggamhanan aron matabangan ang mga ginikanan ug kabataan nga nagtungha sulod sa Child Development Center. Diin dili na kinahanglan pa mopalit ang mga ginikanan ug dugang pang mga materyales sa pag-eskwela magamit sa matag adlaw sa mga estudyante tungod anaa nay libre alang kanila. Kauban sa kamera si Michelle Entiles, kini si Team Acevedo. Gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.